Sa ngalan, samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako og dako yamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Pusa nangamuy ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadto unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. Tunhay og makagagahom nga Dios, gipaila mo sa solemneng paagi si Kristo nga imong pinalanggang anak sa pagkunsad kaniya sa Espiritu Santo. Itugot nga sa kanunay makapahimuot unta kanimo ang imong sinagup nga mga anak nga nangataw pag-usab pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, tanawa ang akong alagad, nga akong gitabangan, akong pinili, ug gikahimutan nako pag-ayo. Gihatagan ko siya gahom, hatagan niya gustisya ang kanasuran. Dili siya mosinggit, ni mutuwaw, ni maghimo siyag masabang pakigpulong sa kadalanan. Maluluyon siya sa mga huyang, ug matinabangon sa mga timawa. Ipatuman gayud niya ang hustisya. Dili gayud siya mulunga, ni maluya hangtod, nga mapatunhay niya ang hustisya, dinhi sa kalibutan. Ug ang kapuluan magpaabot sa iyang balaod. Ako, ang Ginoo, nagtawag kanimo aron labanan mo ang katarong. Pinaagi kanimo, maghimo akog kasabutan, uban sa tanang katawhan, ug himuon ko ikawng kahayag sa kanasuran. Aron pagpabuka sa mata sa mga buta, ug pagpagawas sa mga binilanggo, sa mangitngit nga bilangguan. Ang pulong sa Ginoo. At sa Diyos. Bendisyonan sa Ginoo ug kalinaw ang iyang lungsod. Hatagi ang Ginoo kamong mga anak sa Dios. Hatagi ang Ginoo sa himaya ug pagdaig. Hatagi ang Ginoo sa himaya nga angay sa iyang ngalan. Simbahang Ginoo diha sa balaan nga saput. Ang tingog sa Ginoo ana ibabaw sa katubigan. Ang Ginoo ibabaw sa halapad nga katubigan. Ang tingog sa Ginoo gamhanan. Hariano ng tingog sa Ginoo. Nagadalugdog ang Diyos sa himaya ug diha sa iyang templo ang tanan nagaingon himaya. Ang Ginoo nagalingkod sa trono ibabaw sa baha.
ang Ginoo nagalingkod sa trono nga hari sa kahangturan. Bendisyonan sa Ginoo ug kalinaw ang iyang lungsod. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, karon, nailako na nga ang Dios walay pinalabi. Ang mahadlukon kaniya og nagbuhat sa matarong, iyang dawaton sa walay pagsapayan sa bulok sa iyang panit. Nasayod kamo, nga gipadala niya ngadto sa katawhan sa Israel ang mensahe sa maayong balita sa pakigdait. Pinaagi kang Hesukristo nga mao ang Ginoo sa tanan. Nasayod kamo mahitungod kang Jesus nga Nazaretnon nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit o giayo niya ang tanang giyawaan, kay ang Dios diha man kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya, miadto si Jesus sa Jordan gikan sa Galilea aron magpabunyag ni Juan. Apan dili unta mubunyag kaniya si Juan. Siya miingon, ako ang angay mong bunyagan. Apan nganong ako naman hinuon ang magbunyag kanimo. Apan gitubag siya ni Jesus, pasagdi lang nga may tabo kini, kay niining paagiha makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Busa miuyon si Juan. Sa pagkauman gayud sa bunyag kang Jesus, mihaw-as siya sa tubig. Unya, naabli ang langit ug nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mikunsa daw sa lampati ug mitugdon kaniya. Ug unya, may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong hapon, mga igsuon. Viva Pit Senyor! Sa pagsaulog nato karon sa ikaapat nga novenaryo
gisaulog sab mga igsuon sa tibuok simbahan ang kapistahan sa pagbunyag sa Ginoo. Karon sa atong pagsaulog sa kapistahan sa bunyag sa Ginoo, atong lantawon sa atong pamalandong ang relasyon sa atong tema nga in Santo Niño we are one, diha sa mga bunga sa pagbunyag kanato. Ang pagbunyag mga igsuon ana ay daghan kaayo nga mga bunga, no? Daghan ni siyang effects kanato. Apil na niini, no? Ang kapasayloan sa atong mga sala, ang pagkahimo nato mga sinagop, no? O mga anak sa Dios, ug ang pagdawat nato sa grasya o ang gitawag nato nga sanctifying grace nga maghatag natong kusog aron mahimo tang balaan. Karon mga igsuon, anhita focus sa bunga sa pagkahimo natong mga anak sa Dios pinaagi sa atong bunyag. As we know, when we are baptized, we become adopted sons and daughters of God. And as a result, Christ becomes our brother. Ug niini nga kamatuoran, masulti nato nga sa pagkahimo nato mga sinagop nga anak sa Dios, kita nahiusa kaniya. Kita usab nahiusa sa iyang anak nga si Jesus, si Senyor Santo Niño. Kitang tanan nahimong parte sa dakong pamilya nga sumala pa sa atong ebanghelyo nga pinangga ug nagpangga sa Ginoo. Ug isip usa ka pamilya sa Dios mga igsuon nga nagpangga kaniya, we are called to sustain this unity with God, this oneness with God, all the days of our lives. Gitawag kita nga ampingan ug palambuon kini nga panaghiusa. Apan unsaon mo nato ni pagbuhat? How do we sustain this unity? Pinaagi mga igsuon sa pagsundog sa Dios sa gugma. To sustain this unity, we must imitate God who is love. Kini karon, no, ang pag-imitate, ang pagsunod sa Ginoo sa gugma, ang dakong hagit natong tanan nga mga deboto sa balaang bata. Unsaon man ni nato pagsundog niining gugmaha? Unsaon man nato pagpakita nga kita tinuod nga mga anak sa Dios? Ang tubag niini mga igsuon, by living out our faith. Pinaagi sa pagpuyo sa atong pagtuo. And in order to do this, our faith has to be felt by our senses. No? Mao gani nga mataghigayon nga magtapok ta dinhi sa basilika alang sa atong Fiesta Senior, atong madungog ang pulong sa Dios, no? Ug ang mga syagit sa atong mga igsuon nga nagpitsenyor, atong matilawan ang lawas ni Kristo sa Eucharistia, atong makita ang debosyon sa katawan, atong masimhot ang aso sa insenso, ug ang kahumot sa mga buwak dinhi sa altar, ug atong mabati ang presensya sa Dios ug sa atong isigkataw. This is what we mean when we say that our faith has to be felt by our five senses. Apan mga igsuon, living out this faith also means bringing this experience as we go back to our homes. Atong timan-an, no, nga ang pagpuyo nato sa atong pagtuo, dili lang dapat kutob dinhi sa simbahan. Inighuman sa misa, mao na makapangutana ta, inighuman sa misa, inighuman nato sa pagsayaw sa sinulog. Dala ba nato ang gugma ni Senyor Santo Niño nga atong gisangpit? Ato ba kining mapakita sa uban, pinaagi sa atong pakighiusa kanila? Kay kung dili, mga igsuon, kaawang lang ang atong pagsyagit og pitsenyor. Ginuman nato, no, ang nindot kaayo nga gisulti ni San Agustin, mahitungod niini, that there can be no love for God in the man who does not love his neighbor, nor love of neighbor without the love of God. Sa ato pa, no, dili mahimo nga moingon ta nga gihigugma nato ang Dios apan wala tay gugma sa atong isigkataw. Kay ang tinuod nga deboto mga igsuon
nagdala sa gugma sa Dios ngadto sa iyang isig kaingon. Mao nga isip mga tinunan ug sumusunod, no, ug igsuon pagyud sa batubalani sa gugma. We are called not just to love those that attract us, but we are also called to love even those that do not. Kay lahi man ta mga igsuon sa ordinaryo nga magnet, no? Kay bawta, no, ang kanang ordinaryo nga magnet, asa ra man na siya mopilit sa mga metal. Mo-attract lang na og mga metals. Mo-attract lang na og kadtong parihaniya. Mo-attract lang na sa mga butang nga sayon pilitan. Pero kitang tanan nga binunyagan, kita nga mga deboto ni Senyor Santo Niño, gitawag ta nga mahimong magnets of love to all, bisan sa mga non-metals sa atong kinabuhi. O kinsa maning mga non-metals sa inyong kinabuhi. Siguro mauni ang mga tao nga lisod higugmaon o ang mga tao nga nakapasakit kanato. Pero mga igsuon, abi ninyo ang hagit kanato karon nga kinisa lang tanan, apil sab unta sa mga tao nga atong i-attract, pinaagi sa atong gugma ug maayong ehemplo. Ang pangutana, ato ba kining mahimo? No? Siyempre mga igsuon, ug nganong makahimo man kita niini tungod kay kita mismo pinangga sa Ginoo. Diha pa lamang, no, sa atong pagbunyag gisultihan ta sama sa atong ebanghelyo nga kitang tanan mga pinangga nga anak sa Ginoo. Nga bisan usahay kita mahimong mga non-metal pod, no, tungod sa atong mga sala, wala taniya gisalikway kundi gipangga gihapon. Ug kay kita nakadawat niining pagpangga sa Ginoo, angay lang usab kita nga mamahimong instrumento sa iyahang pagpangga ngadto sa uban. Ug mao kini ang tinuod nga bunga mga igsuon sa bunyag. Ang paghigugma nga walay gipili aron sa katapusan kitang tanan mahiusa diha kang Senyor Santo Niño. Kanatong tanan, viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor! Manindog kitang tanan ug atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan, makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak nga dili binuhat, usab kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya na nahimo ang tanan. Tungod kanato mga tao ug alang sa atong kaluwasan, bikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga malawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay ug lubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug sa iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya og gihimaya. Ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagbabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Sa dihang ang Ginoong Hesus mihaw-as gikan sa tubig sa Jordan, ang Espiritu sa Dios mikunsad kaniya daw sa lampati ug ang tingog sa Amahan miila kaniya ingon nga iyang pinalanggang anak. Isip mga anak sa Dios pinaagi sa bunyag, ihiusa nato ang atong mga pag-ampo ngadto kang Kristo
ang ulo sa simbahan. Diha sa kalinaw, mag-ampo kita. Señor, Santo Niño, kaluluwa kami. Nga ang simbahan, ug ang iyang mga pangulo maisugon nga magmantala sa katahom sa atong Kristohanong pagtuo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga sa atong pagtuon o pamalandong sa mga misteryo sa atong katolikanhong pagtuo, magpabilin kitang matinud-anon sa mga saad sa atong bunyag. Mag-ampo kita sa Ginoo. Sa kanunay unta kita nga magpuyo diha sa kalinaw ni Kristo, ug dili magpihig ug manlupig sa atong isig katao. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga madasig unta ang mga batan-on alang sa pagpahinungod sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, pinagi sa pagkapari o pagkarehilyoso, ilabi na sa orden sa San Agustin. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga makapahimot unta sa Dios, nga ibayaw ang halandyong Teofilo kamumot ngadto sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton, makabaton ug kaupayan pinaagi sa tabang nga atong mahatag kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ablihan unta ang gingharian sa langit, alang sa mga igsuon nga nangamatay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, imong kabubuton nga maluwas ang tanang katawhan ug mahibalo sa imong kamatuoran. Tabangi kami sa pagkamatinud-anon sa imong tawag dinhi kanamo isip imong mga anak ug sa pagkaplag o kalipay diha sa pag-alagad kanimo. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako gaging yung sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa gidawaan sakripisyo gikan sa imong mga kamut, alang sa bagay o paghimayan siyang ngalan, alang sa pagkapusulanas tibuok ngayang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga gihalad atol sa pagpadayag sa imong pinalanggang anak. Himua nga ang mga halad sa mga nagtuo kanimo, dawaton unta nga sakripisyo niya nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga amahan, tunhay nga Dios og makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay og sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Pinaagi niining katingalahan nga mga misteryo, gipasabot mo dito sa Jordan ang bag-ong bunyag, aron tungod sa tingog nga gikan sa langit, katuuhan ka nga ang imong pulong nagpuyo uban kanamo. O pinaagi sa Espiritu Santo nga mikunsad sa dagway sa salampati, gidihugan mo si Kristo, ang imong sulugoon, aron ilhon siya sa mga tao nga ang Mesiyas, nga gipadala aron pagsangyaw sa Ebanghelyo ngadto sa mga kabus. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit.
Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu ang pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kagalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo amahan ni ining pahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kinimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit.
ang kalano namo sa matag adlaw. Ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang daotan. At agi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahali kay kami kanunay sa sala tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagiyon ka sa iyong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo.
Amen. Magampo kita. Human mabusog sa santos nga pagkalawat ng amuyo kami kanimo o Ginoo nga pasayloon muunta kami. Kami nga namati nga matuuhon sa imong bugtong anak, pagatawgon og mahimo unta gayod nga iyang mga anak. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Pagampo alang kang Senyor Santo Niño. O Jesus nga matamis o yamot, Dios o Ginoo ko nga mahigugmaon, nga tungod sa imong paghigugma sa mga katawhan, nagpakatao ka o gianak sa usa ka birhen. Nasakit ako kay kining imong paghigugma sa mga tao. Gibasla nila sa mga sala nga dili maisip. Pasaylua ang akong mga kasaypanan, o kaayo nga walay sama. Hayagi og liguna ang akong galamhan, aron sa pag-alagad kanimo, ug sa paglikay sa kahigayunan sa pagpakasala. Hinaut-unta ang atinabangan sa imong grasya, matuman ako kining akong saad, aron makaambit diha kanimo sa paghimaya sa langit. Amen. O Jesus, Senyor Santo Niño, nga mahigugmaon o yamot, nagluhod ako sa imong mahal nga atubangan, ug nagsimba kanimo matuod nga Dios. Sa dakong pagpaubos, nagadayo ug nagaampo ako kanimo, nga hatagan ako sa imong grasya, ug ang ipangayo ko niining nobena. Kung mahiyangay sa imong kabubuton, ug makaayo sa akong kalag, sa pagpadangat sa himaya sa langit. Amen. Ikaw pat nga adlaw pangamuyo. O Jesus nga maluluyon o yamot, nagipahayag mo ang imong santos nga ebanghelyo sa mga tawo nga nagpuyo din hinining nasod, aron mugula sila sa mga kangitngitan sa sala, ug moadto kanimo nga matuod nga kahayag. Nagasimba kami kanimo, uban sa katilingban sa mga potestades, nagipaambit sa imong gahom batok sa tanang mga kadautan, ug nangamuyo ako kanimo nga tabangan mo kami sa among mga kinahanglan. Sa pag-alagad kanimo aron makadangat kami unya sa imong himaya sa langit. Amen. Diha sa kalinaw sa atong kasing-kasing, atong pangayon ni Senyor Santo Niño nga dunggo ng atong mga pag-ampo o mga petisyon ni Eucharisticanhong selebrasyon. O Jesus nga matamis o yamot, Senyor Santo Niño, tuburan nga matuod sa paghigugma. Nagluhod ako ug nagasimba karon sa imong kamahalan ug nagaampo kanimo nga itugot mo ang panagdait ug panaghiuyon sa mga Kristiyanos. Lamdagan mo Ginoo sa kahayag sa imong grasya ang mga irehes ug ang mga sismatikos aron makaila ug managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulod. Papahulayon mo ang mga kalag sa purgatorio sa mga kasakit nila, ugatagan mo kaming tanan sa imong mahal nga grasya sa pag-alagad kanimo dinhi sa yuta ug sa paghimaya kanimo sa langit. Amen. Dalaygon og sa ulugon ta ang silimbahon nga ngalan sa Dios. Palihog manglingkod ang adunay kalingkuran. Sa dili pa ang katapusang panalangin, aduna kitay mga pahibalo ug mga pasalamat. Sa ngalan sa tanang kapariang Agustino, dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu, among kinasingkasing ug mainito natong pasalamatan ang tanang nakatampo sa kalampusan sa atong alas 4 sa hapon nga misa novena niining ikaupat nga adlaw sa nobinaryo. Ngadto sa mass ug pilgrim sponsors, praying communities, florist of the day, sa Birhen sa Regla Composite Choir, tanang volunteers, ug sa tanang mga bisita ug deboto nga mitambong ug nagsunod sa social media karon, sa kanila ug kanatong tanan, masipang pakpak pasalamat. Pasalamatan usab nato ang mga paring mikonselebrar nining misa karon, ato silang tagaan sa masipang pakpak. Ug ngadto sa atong mass presider ug homilist, siya mao ang mass media director
dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu, si Reverend Father Jules Van V. Almerez, OSA. Laing masipang pakpak pasalamat alang kaniya. Ug labaw sa tanan, sa atong gipasidunggan ning atong selebrasyon karon, ang atong Dios nga batang Hesus, si Senyor Santo Niño, ato siyang daygon sa pinakamasipang pakpak. Viva Pit Senyor! Viva Senyor Santo Niño! Viva Pit Senyor! Lain nga masipang pakpak ang Senyor Santo Niño. Daghang salamat o palihog manindog ang tanan alang sa katapusang panalangin. Bendisyon sa kahimanan sa debosyon, palihog kog isa sa inyong mga imahen sa Santo Niño. Magampo kita, Amahan sa langit, nagadayay kami kanimo tungod kay imong ipadala ang imong espiritu nganhi sa among mga kasing-kasing aron pagtudlo kanamo sa pagampo. Bendisyon ni kining mga kahimanan sa debosyon ug tudloi kami sa paggamit niini aron makatabang kanamo alang sa kinasing-kasing ug maligdo nga pagampo. Himuha Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pagampo ug makapahimuot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdayeg ug himaya alang kanimo Amahan, pinagi ni Jesucristo among manluluwas diha sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Idoko ang inyong mga ulog atong pangayoon ang panalangin sa Dios. Si Senyor Santo Niño manalipod unta og manalangin sa atong nasod uban sa kaabunda sa iyang grasya. Amen. Magiya unta siya sa atong mga pangulo sa dalan sa kaangayan. Amen. Panalanginan unta niya ang atong simbahan ug ang katuyuan niini. Amen. Dasigon unta niya ang atong mga batan-on o panalipdan ang atong mga kabataan. Amen. Bugkuson unta kita niya sa usag-usa, inubanan sa iyang gugma. Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo nga malinawon ug bansaya ang inyong pagtuo, hinumdumi nga ang maayong Kristiyano makahimong maayong lungsuranon. Salamat sa Dios. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño!